Straight to the point. Now, atong balikan mahigala nito mga isgutanan rong buntaga o mayong tao mahimo na tong sumbanan. Kining nahitabo mahigala nga conclave didto mga higala sa Vatican atol sa pagpili sa bag-ong Santo Papa. With due respects to maigsuon nga naa sa laing tinuohan, ang simbahang Katoliko doon na sa laing pamaagi, no? Pagpili sa sunod nga leader. Muna nga doon gipahigayon nga conclave, doon mga pag-ampo, ang College of Cardinals, mauna sila mahigalay mo pili kung kinsa ang ilang sunod nga Santo Papa. Unya, nahibaw ta nga kining College of Cardinals mahigala, kinahanglan gyud sa nga mag-ampo, una mahigala magpahigayon sa secret balloting. Unang adlaw ay napili nga Santo Papa, pag ikaduhang adlaw doon na nagyod. O mao kini mahigala si Pope Robert Francis Prevost, unang higayon nga Santo Papa gikan mahigala sa United States of America. Mo nay usa ka timailhan mga kailaan nga ang simbahang Katoliko with due respect sa mga tinuhan maingon nga guided by the Holy Spirit kining pagpili kung kinsa sunod nga Santo Papa, kinsa sunod nga leader sa karon 1.4 billion naman dai matud pa ang mga Catholic sa tibuok kalibutan. Sobra mga sukit tig paminaw. Mga mao'y mulid, no? Kay imagine ka kadako ini nga simbahan tibuok kalibutan, so mubutang gyud kag leader nga maantigo diha mga sukit tig paminaw. Straight to the point. Unya mga kardinal sa man sila sa tupa ang leadership na nadaan, no? Kay pagkapari pa lang nimo daan na kay parokya inana, no? Or baka missionary ka, pag-abot nimo pagka-bishop nimo nagdana kag kanana ang diocese. Unya pagkahimo nimong kardinal mao gyapon nagdakag archdiocese, so nana ang leadership daan. Pero ba Santo Papa ka, tibok kalibutan naman gud. May mong gida nga mga Katoliko sa tibok kalibutan plus ikaw mo'y head of state diha sa Vatican mo na nga dako nga responsibilidad ang ibutang sa abaga. So masabot na to nga lahi ning ilang pagpili kay imagine ka kung influence sa hisgutan day o mingon kag padatuay lang or unsa ba ka nang makahunghong diha nga mga lain-laing mga tao sa tibok kalibutan, mga influential person, dili unta-unang higayon nga dunay Santo Papa sa Amerika inday ken. Straight to the point. So mo nang kitang Pilipinas, sige lang kay ang ato mahigalang bet mga kaigsunan si Cardinal Luis Tagle. Sige lang ug wa patay Santo Papa nga Pilipino kay ang Amerika gani first time ang naa sila. Tiya mo na ang Catholic Church nga exist mga higala base sa mga ebidensya, base sa mga encyclopedia. Og imong basahon mga kagilaan, matrace nimo ang liderato simbahang Katoliko from 1st century, 2nd century, 3rd century until now. Kini si Pope Leo mahigala mo ika 267th Pope sa Roman Catholic Church. Kung imong tan-awon mga higala, more than 2,000 years mga higala kini maong simbahan, pero unang higayon nga dunay Santo Papa gikan sa Amerika. Straight to the point. So dili ingon nga ang influensya ba sa mga taong pinakagamhan ng nasod ng US karon mga higala, but dili inana day, no? Pipila ka mga higayon sa Santo Papa, dili gi kanila unang higayon eh. So dihan nimo masabot mga kagalaan nga bida, no? Paggawas gyud sa puting aso hasta gong igsuon ni kanana ang Pope kini ni ang Robert Francis Prevost nga karon mahigala nagda sa pangan mahigala nga Pope Leo. Nakurat ko rin taon dekin. Asa man tong iyang kon? Pwede ba ta maka play atong iyang igsuon? Dili ba ta badlongon sa mita? Di siguro, no? Iyang igsuon mga na nisulti mahigala. Ato kuno kadali be. Katong iyang post mga kagala niya. Ato i-relate ni sa atong elections Pilipinas bitaw. Nga kanana ang importante gyud nga magampo ta. Importante nga natay discernment sa atong pagbuto karong adlawng Lunes, Makala magkakita tag leader mahigala nga kadabang tarong nga leader mahigala angayan diha sa iyang pwesto. Mo na importante mga sukid tig paminaw. Okay, ato sang pabati kadali kuno names. Okay ra ba names? Asa man tong iyang igsuon. Nga buhi pa ng iyang duha ka mga brothers Okay, nga kanana ang ni testimonya. In fact, nag-post po si Father Darwin day. Father Darwin Gitgano. Unyang taon siguro atong tawgon si Father Darwin sad kay naatay atong advocacy mahigala kinini ang atong advocacy mahigala nga dili ito ibaligya atong boto. Pero para nako duha ni ako practical ning ako Nestor numero 1 di gyud ibaligya nya katong di gyud kapugong tuluan tala mo sa papangupras.
Yagi ka lang ni katawa mga sukit ni paminaw. Kani kay limang ka na mga higala og mulid ka og simbahan. Ako nag-appreciate man gyud ko kini bisan unsang simbahan ha. Roman Catholic Church ang iyang leader mahigala pagpili dili gyud pinaagi kwarta, dili pinaagi baog nay magdikta, di pinaagi influensya, di pinaagi kana na ang imong diktahan. Ako kay importante mo na tay leader mga kaigalaan nga tarong dili kurakot nga leader dia sa simbahan. Bisag unsang simbahan na. Kada bitaw iglesia ni Kristo with due respect nila ha. Maka-appreciate man ka mga kaigalaan nga ang ilang liderato tanawa gud ng ilang mga edifice nga ilang nahimo ni store. Og kurakot ang leader dili kakahimo inana. No? Kini mga higalang sa Seventh-day Adventist ang ilang organizations. Maklaro nimo mahigala kanang sa Baptist. Pero na gani mga leaders yan nga mga kurakot nga suyupon ang kwarta mga higalawa na. Ma-flag down ta sa kwan. Ay na lang to i-appeal. Ay na lang di na lang taan ng kwan. Kini sa Vatican no dili man tama kwan ani. Sige ay na lang kay usahay gud mag-careful may mahigala ining mga kuan dinhi kining mga atong i-show nga mga video o mga pictures kay usahay kiniliging mita mamadlong na to. Mabitaw say mga ikog dispensa nga kini akong tingog bisan man tuod og more or less na maahat kog kanta-kanta usay kahanginan kay inay akong ipatukar dire. Di na ko man lang ipatukar kay kanta-kantahon ko na lang kay ug akong tingog may akong ipabati ninyo dili man mabadlongan sa mita. Nadaot pa mga Facebook page na mo og patukar ko diri og kuan god mo nang pasensya lang mo gamay diha nga usahay mahakanta-kanta ta bisag kasabot man gyud ko sa kong tingog nga DMD man akong tingog. Pero importante gyud nga kamaortang mo lugar diha ni store ha. Kani tungod ining pag-uso ining Facebook ha. Okay, atong kining video unta ako ipakita ninyo katong iyang igsuon pero mabadlong man kuno tas mita god. Okay, no na mo koy mga copyrighted ning uban nga mga kuan god. So sige lang. Pero kini sa Vatican okay ra ni, ni murag mo share ang Vatican ani. Okay, kini mahigala atong panag-ingan ha. Atong pamalandungan nga samas pagpili og Santo Papa. Ang atong buhaton karong adlaw Lunes makaigilaan. Nindot gyud makapili kitag leader nga tarong. Kay haring lungsod gud ta karong Lunes, ha? Haring lungsod ta karong Lunes. Nya, musugot ba mo nga usa ka adlaw na tanghaling lungsod, pagkasunod adlaw daw-dawgo na ta sa dinawdaog na tanga lungsod. Ako lang nga ipagi katawa karon totoo ito'y padayon malamang sa pipila ka pahinumdom. Straight to the Now, point. balikan na to mga higala. Nganong makapili man og maayong leader ang ato mga cardinals. Kay kining background ini mga higalang Pope Leo ngilngig sad Agustinian priest man ni day. Kauban ni sa ato mga kaparian diri mga higala sa Basilica Minore del Santo Niño. Lipay kay ato mga Agustinian priest mga higala pagkatudlo kay nakaanhin na sa Basilica kani adto. Kaduha na ni kabalik sa Pilipinas o kaduha ba dayo kadaghan na. O kaduha no? Nya ni Sugbo ni adto pas muhon muhon talisay. So ngano man nga makapili man sa bisag unsa nga mga organizations o sa bisan unsa nga mga tinuuhan. Ang pagpili leader kanang dili kurakot. Kanang leader mga higala nga tarong ligdong. Mo na importante. Nya dili mga higala nga nipili ka ni butar ka tungod kay dunay kwarta o dunay lain panghinungdan nganong ni butar ka. Kay kini dito sa Vatican, ba man tantos conclave mga sukitig paminaw. Wa may tag 20 gyud ditong giistipliran. Wa may sampul balot dito nga doon nag-istipliran mahigilang 50, 100, 500, 700, 1,000. So nibutar ni sila pinagi gyud sa ilang basis konsensya, base mahigala sa pagampo. Imo gyud gidiscern pag maayo diha, i-assess nimo kinsa ang ayan gyud nga moduman nato. Kay dako ra ba ni atong grupo, tibok kalibutan ra ba ni? Wa po dito mga higalay tag 20 bugas. Ato ni agi katawa mga kaigalaan. Muna nga dinhi sa ato. Karong Lunes, timing magkayo ni mahigala nga gikan gyud og conclave mga sukit paminaw pamalandungan nato ni. Gusto ta mga kaigalaan nga matarong ning ato mahigalang nasod, matarong ning atong lungsod, matarong ning atong probinsya, matarong ning atong syudad,
mayo nga mo pili ta dili pinaagi sa kwarta, dili pinaagi sa unsa pa ng mga pasalig. Ang ato diha mga higala nga dili na to ibaligya ang atong buto kay nakarong si Manahara ba nakaarangkada na mahigalang pinalitay. Muna ang akong advokasya mo ingon ta, ayaw ninyo ibaligya ang inyong buto diha. Kay kita karong adlawng Lunes haring lungsod ta. Kabantay mo aning mga politiko karon kay mao pa mga higalay manghangyo sa atong buto pinakidat-kidhat pa ning uban. Kay haring lungsod man ta pag kalunes, karong Lunes pohon. Dili na to usikan kining atong pagkaharing lungsod. Mahal kini. Ayaw niyo ibaligya ng pagkaharing lungsod nga nahimo kang barato anang kalakiha. No? So muna nga itong advokasya nga ayaw ninyo gibaligya ang inyong buto. Kinahanglan mo butar ta mahigala nga kana gyung base sa atong prinsipyo, base sa atong discernment, base sa atong mga pag-ampo kay sama man ta sa mga kardinal ani mga kagalaan nga mamalandong sa ka. Dili kay mo ditso lang tag-adto mga igalala. Shade dito kay batay baya ko mapinalitay mga sukid di paminaw nya atong ang atong basihanan lang tanan tungod sa pinalitay. Di ta kakitag kuan ana. Unya si bako pinalitay kanser ba kita mga pobre. Kay og duna mga higalay mga importanteng mga kuan wa ta ikabayad aning mga kurakot. Nadili maaksyonan ng atong unsa atong gusto nga mahitabo. So kana mga higala magsugod na ngadto sa mga butante. Kung di ta gusto kurakot, mo bitan ang giingon mahigalag. Dili tanan laki gwapo. Dili tanan gwapo laki. Di ba na may portion na nga dili tanan kurap politiko. Dili tanan politiko kurap. Dunay kurap tungod sa mga tao. Kay kung way kwarta dili ibuto. At agi katawa mahigala. Kini mga politiko sa nakurakot ni unang-una kita gid ang katawhan. Kay iniglingkod na pilagoy sweldo mga sukid di paminaw. Iniglingkod na hala kawat na po nagtaman sa ginhawa kay inig-eleksyon ila man ang ipalit. So naagi na magsugod na to sa mga butante. Now, kini ako praktikalan naman lang ni mga kagalaan. No? Mas mayo nga dili nato ibaligya atong buto. Base gina atong prinsipyo kay kitay hari. Inigabot sa Lunes hari ta. Inigabot sa Martes delikado maulipo na sa ta. Kita mga pobre, di man ta gusto daog-daogon, gusto man ta hatagan ta og fair nga pagtagad. Atong ipakita mga higala nga fair sad ang ato mga higalang pagbutar og dili ta mapalit pag basta-basta lang kasamang nistor. Kanabang na kay prinsipyo na ay bisan sa imong kakabos na ay part nimo nga dili pwedeng paliton. Na karon kini ako may gala sagol praktikal. Pila ra man ka tawo nga ato masultian ana. Ibutang tang middle class pwede. Kato mga dunay mga mura man sa US baday. Wa may pinalitay dito. Ato sa Australia guban pa. Ngano man mga tawo magud namo gyud mga trabaho. Kana bitaw kuan mabitaw ang uban mga higala nga maro-maro ning ubang mga leaders. Ilang ipadayon ang mga tao nga bahalag mapobre mo diha, bahalag madato ning kuan diha. Kamo padayon lang mo kapobre aron nga madiktahan mo inig eleksyon. Mao man ay uban. Kay kung mga tao mahigala mahimo nagtarong na tanang trabaho, di naman nimo na basta-basta mo pili na sa tarong. Di na mada mahigala ang imong taga kwarta. O moari ka panalitan ang Maria Luisa. Kisa may manghatag ang Maria Luisa day. Sumubutar na mga tao base sa ilang kinsa giangayan diha. Kung ari man nila manghigalang masa, karon ang masa bisag unsa nato kakabos karon. Timan inato nga maharing lungsod ta karong adlaw Lunes. Apan mo lagi na kong ingon, sagol praktikal. Kay di man malikayan gyud. Kini ako yaw-yaw man ni ako diri mahigala pero kadtong nagkinamangay naman ron. Gahapon pa gani ito sa kadlaw pa. Ang mga tao dito nagdinawatay naman istor. Napagani uban masuko nganong wa malista. Ang uban mga higala nga kamausad ni Store Mudag marok-maro sad nagpalista pikas ug pikas. So ang ako na lang maingon na lang ko okay. Ang akong advokasya nga di ta mo dawat og kwarta mao gid number 1. Number 2.
ug di gyud mada kay ato mga igsuo mga kabos. Kini praktikal na akong istorya ha. Kay kini ato mga kaigsunang mga kabos mahigala kay bawon magita nga gikwintada na madan kabantay kag mangutang ganito sa tindahan. Mangutang gani kami sa una mangutang mi kadto day mingon man ako papa nga pautangan lang sa mi kay makakigi man mi karong kuan, makapangigi man mi karong sunod semana makabayad mi ana. Oh. Ngangyo mi sa among tiya kanito nga kami may mukupra sa ilang kalubihan. Ipasalig na sa kong papa kanito mangutang dito og bugas kay total na mga naman mi makupras karong sunod semana mabayra na. Inana ba? Karon mga higala ni karon way mga kalubihan ni pero pwede ta mangupras ron. Kay duna mga higalay mga tao ron kini tinuod gyud ha. Tinuod ning istorya ha. Kay ba kaday nga ang karon ang mga kaigsoon na tumingon nang nangutang dito sa tindahan, pautang ako kay mobayad. Ako na magikwintada na ako sa duha ka lista. Anya kini sa ako nahibaw-an ang mga Durano muhatag man kuno tag 1,000. Nya na lista man ko dito na ako'y madawat. Nya ang frasco kuno mahatag kuno 2,000 1,500 kuno. Wata kasabot na pa na say sunod nga wave sa kuan pagpanghatag pero sa to pa na ako'y 2,500 mo na nga putangan na sa kudaan diha kay namo ko'y madawat ron kinamangay. Astang kamang mahigala garantiya na sa utang. Di man makarelate ning uban ana pero tinuod gyud na mga higala nga kanana ang tinubitaw do ko mga kailan nga garantiya day nga pautang ko kay naman mi madawat kay na naman nalista naman ko dito. So sa laktod pagka-istorya, praktikal na lang yun yung mga sukid tig paminaw, da pananglitan kong mudawat yun mo, kay ang akong advokasya may gala mo, pingis-pingis na mo gamay, okay, pero mas mayo nga sa inyong pagdawat, huwag yapon nyo ibaligya niyong buto. Kay nga no, dawat lang. Nya ang uban marwaro man, dawat pikas-pikas, so huwag tuo dawat, sagulan gamay smile. Pag-abot sa polling precinct, butare ang angayng butaran, base sa inyong konsensya, base sa inyong pag-ampo, butare diha kanang tao nga angayan ibutang. Kay haring lungsod ta, di mahimo nga daog-daogon ta ni kahuman. Ha? Kanang hinungdan ana nga daog-daogon ta, kita ra masad kay kanang manaog-daog mga kagalaan na to. Magbagulbol ta tibuok pila ka. Magbagulbol tag 3 years, magbagulbol tag 6 years. Usa ka adlaw lang ta hiluon sa kwarta, okay na ta. Ala, paghuman kay kinahari gud tag usa ka adlaw. Pagkasunod daw daogon na sa ta. Paita. So mo ni akong itambag ninyo diha. Nya kini ni ang dawata lang ng kwarta din ha. Ha? Mo na ginganlan og kupras. Kupras sa way kalubihan. Dawata mo na gingon nga kana ang paon, iluwa ang taga, ha? Kay delikado na, kana ang paon. Iluwa ang taga. Total ka ng kwartaha, kinawat ka masana. So, dawatang kwarta, ang uban day, nagpakuan mo yun. Ha? Kining ubang mga tao diha, mingon sila nga kami, sir, di lagi may magpaila, sir, kay kanang mailhan na ka, ilista ka sa leader, di na kakadawat speakers. Ang amo sir nga, og kinsay leader nga na, palista lang speakers, palista po speakers, kay di lang may papaila, kay buhan mo dako-dako ang mga kupras. Atong timan-an pagmaayo nga karong Lunes haring lungsod ta. Ha? So kay haring lungsod ba ta kita mo hukom? Atong hukman mga higala ang leader nga tarong nga may mo dumala na to. May mo dumala sa lungsod. Dili mga higala nga hari ta nig Lunes, daw-daogo na punta ni Kamartes, hangtod mahigala tibuok. Termino mahigala ng politiko daw-daogon kita. Kisa man sa ato ra gina. So, ang mahitabo ini, ako mong tudluan, ayaw dawat og kwarta, ayaw ibaligya imong prinsipyo sa pagbutar. Ikaduha, kung di mada, dawata ang kwarta, unya kuprasa. Mo ni ang atong team song karon ha, karon ng eleksyon mo ni atong team song.
Koko prasa, wag to atong grasya, dadadawata ang ilang kwarta, palit bugas og mapuhon. Nangadlaw din taw si Manoy, layo pa ya iyang baktason, kay ang pondo sa taytayan, sa senador na sungkaban. Koko prasa, wag to atong grasya, dadadawata ang ilang kwarta, palit to ba og mapuhon. Nagpaguod in town si Mrs. Bugat baya ang labhanan, kay ang pondo sa patubig gilamoy ni Congressman. Koko prasa, wag to atong grasya. Okay, timan inyong maayo ha. Inigadto na sa polling precinct ayaw kalimtin ng tukara. Bugas og mapuhon. Sundan na sad si Inday, magpa-check up sa doktor. Ang tambalanan sa iskina, girimate sa prasa, koko prasa, wag to atong grasya. Ako nang ipabawon ninyong tukara inigabot sa adlaw nga Lunes ha. Ibutang sa inyong una-una kanunay kining maong nga tukar wa mo isa diha ug mangupras kana mga higala ato ra man ang kwarta. Ala kumbati gyud. Sa senador na sungkaban, koko prasa, wag to atong grasya, dadadawata ang ilang kwarta, palit to ba og mapuhon. Ipang-istiplira na ra ba karon? Guod in town si Missy, Ala kuprasa. kaya ang pondo sa patubig gilamoy ni Congressman. Mao ni ang atong team song karong eleksyon na mga kagilaan. Wag to atong grasya, dadadawata ang ilang kwarta. Kini nindot ni mahigala kay wag tuo ang atong grasya. Sundan na sad si Inday, magpa-check up sa doktor. Ang tambalanan sa iskina, girimate sa may wag to atong grasya, dadadawata ang ilang kwarta. Ala dadadawata ang ilang kwarta. Ang ilang kwarta, palit bugas og mapuhon. Dawata, wag tuo ang atong grasya. Si Manoy, layo pa ya iyang baktaso. Nindot ni nga pangupras kay dili kani hago ning panguprasa ha. Koko prasa, wag to atong grasya, dadadawata ang ilang kwarta, palit to ba og mapuhon. Karong adlaw Lunes na kini. Nagpaguod, So mo na nga bawna ninyo kining maong tukar. bugat pa ya ang Nag-abot na to sa polling precinct mao kanay inyong hunaon kanunay ha. Ako prasta. Koko prasa, wag to atong grasya, dadadawata ang ilang kwarta, palit bugas og mapuhon. Padong sundan na sad si Inday, magpa-check up sa doktor. Ang tambalanan sa iskina, girimate sa may koko prasa, wag to atong grasya, dadadawata ang ilang kwarta, palit og load og mapuhon. Hustisya, katarungan, radyo nga walay gikahadlukan. RMN. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point. Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point. Number 1!